Mayong gabi kanatong tanan mahigala. Dining kagabion ni abot na kita sa Huwebes nga kagabion. Ato na sab welcome ang matag usa nintak naas gabion sa ato nga usa ka semana nga seri makigalaan, The Life of the Well-Known and Less-Known People of God. O ang atong presentation karon mahigala naguluhan kini the well-known Judas Iscariot. Kaila mo, ilado ni siya sa balang kasulatan, mga kahigalaan. O ang atong presentation, mubo ragyo kayo sayon sabton, paminawa ninyo ang tanang detalye mga kahigalaan, ning taknaa sa kagabion. Ang Mateo Kapitulo 27, versikulo 4 hangtod sa 5, nag-ingon dinhi, sa dihang nagbasol si Judas ug iyang gidala ang kwarta niya, ngayang nadawat sa pagbaligya niya kang Ginisos, mingon siya, nakasala ako. Kay akong gibudhian ang usa ka inosente nga dugo nga mao si Ginoong Hesus, ug unya iyang giitsa ang kwarta nga iyang nadawat may kagalaan didto at tubangan sa nagbayad kaniya sa mipalit ni Ginoong Hesus. Ug unya makagalaan matud pa sa tubag sa mga nagpalit sa nagbayad ngadto kang Judas, unsa may labot na mo ana, dili na namo responsibilidad. Grabe ang konsensya nga nadawat ni Judas niadtong panahona. Ug unya si Judas iyang giitsa ang kwarta ug bibiya ug bidagan siya, ug unya unsang hitabua tungod sa konsensya. Tingali na itong panahon na nibati sa depresyon, mibati siya mga higala ug anxiety. Grabe niyang pagbasol siyang kasing-kasing gunahuna, hinungdan nga nagbitay siya dito sa taas, mga kagalaan, dito sa sanga. Grabe ang hitabo ni Judas, mga kagalaan. O gunya, ang pulong day Judas, nagkahulugan day dinahig, the praise one. He was just a very good person. And it was just a very good name. Ambot nga no, kung kamo diha nga namati, nga buntis ka, nindot kayo nga imong anak, panganlan ni mong Judas, kay dinahig da ini, ambot og hangtod karon nga wa may ginganlag Judas. No? Nga wala may ginganlag Judas. But I believe that Judas was born in a religious family. Reliyoso ang iyang pamilya. Siya o iyang pamilya, gigiyahan ni siya makigalaan, ingon nga maayong tao. Sa iyang puluyanan, sa iyang komunidad, he was just a good follower of the church. Magtotoo ni si Judas. Apan ang pangutana, kinsa man gyud si Judas? Basig ikaw ni, basig ako ni, mga kagalaan. He was a godly person, Diyos no ni, who loved to serve God in His own way, little way. Sa bisan asa nga bahin sa kinabuhi ni Judas, mga kagalaan, kini siya nagalagad ngadto sa Dios. There was no record. Walay record, mga kaigalaan, nga siya na impluensya sa dautan nga impluensya sa mga tao sa palibot. Wala. Wala kay mabasa, mga kaigalaan. Sunod, unsa pagyon, I also believe that Judas was a serious person. Seryoso ni, nga membro sa simbahan. Who was true to his service. Matinudanon ni siya, mga kaigalaan, sa iyang pagserbisyo ngadto sa iyang agalon kang Ginoong Hesus. O gunya, mga higala, naingon din no wonder why. No wonder why he was chosen and he was accepted as one of the disciples of Jesus Christ. Wala ko masayon kung nang-apply ni siya pagkadisipulo. Ang ako lang nasayon nga si Judas, naapil na ingon nga disipulo ni Ginoong Hesus. He was present in every appointment of Jesus Christ. Naani siya dito.
Sa tanan nga wali ni Jesus, naa siya. Wala gyud niya mapakyas ag paminaw mga higala ang wali ni Jesus nga gideliver ni Jesus nga mao ang iyang master. He heard every sermon of Jesus Christ. He was there in every appointment of Jesus Christ. He never missed every message he heard and delivered by Jesus Christ. He memorized every sermon that Jesus preached. He had a good relationship with his group. There was no record that he quarreled. Naa siya'y bangi sa mga disipulo, kauban sa iyang mga disipulo. Sa iyang mga kaubanan nga nagalagad kang Gunisos, walay record nga nagbangi sila, naglayog sila o nagbikil sila. Mga kaigalaan, that is why he was chosen as the treasurer of the group. Kay siya ang magtipig sa gamay nga funds sa grupo. Si Judas nahimong tresurero, mga kaigalaan. Laktod ga pagkasulti. Maayo ang ihang dungog, kauban sa grupo, kay gipili siya nga mo'y maghipos, magtigom sa kwarta nga gidonate sa mga katawhan alang sa ilang ministeryo. Si Judas, nagingon din magkagalaan, usa ka seryoso nga Kristohanon. Kung ikaw karon namati, dili ka seryoso sa imong pagkristohanon, dili ka seryoso sa imong pagalagad, mga kagalaan, mas maay pa si Judas nimo. Be serious as you serve the Lord. Kinahanglan seryoso ka sa pagalaga diha kang Ginisos. He worked with Jesus Christ. He was so serious, mga kaigalaan. There is no biblical writer that states so much about the life of Judas. Wala, mga kaigalaan, walay record sa balaang kasulatan nga daghan kayo nga si Judas, kini si Judas, mao ni si Judas. Wala. Ang record lang mahigala nga siya nakigkuyog sa iyang master. But in spite of being a good person, mga higalaan, ang karon, wala pagyoy inahan, wala pagyoy amahan, nga mungalan silang anak og Judas, ambot kaha. Wala tingali ganahi sa ngalan nga Judas, nga dinaig may kaulugan ini. Nga naman, kana bitaw, naay magbudhi, bitaw, nimo di askilid. Nagsabot mo nga ang sekreto, dili ibutyag. Unya, gibutyag, ingnon din mo, Judas jug ka. Dunay bati kayo nga kahulugan di ini alang sa tawhanon nga pananaw, apan kanhi man kay galaan ang pulong Judas, dinaig. Judas Iscariot, the only disciple who came from the Judea, dito sa dapit sa Judea makigala nga gitawag og Kiriot. That is why his name was called Judas Iscariot. Unya makigalaan, there was no record that he had a wife. Uy, what tingali ni siya kauyab. Wala record nga na siya asawa. Wala po'y record nga na siya mga kabataan. No family, no friends nga milukat, nga mikuha siyang patayng lawas didto sa nagbitay sa ibabaw sa kahoy. Nga unta, dunay mulukat siyang lawas o gunya ilubong siya sa menteryo o gunya palitan siya nindot kaing lungon. Serbisyuhan siya og nindot nga serbisyo sa kamatayon. Apan makigalaan, sultihan ti ka sa tinuod. Walay pamilya, walay igsuon, walay higala nga miklim sa iyang lawas. Pagkaluoy ni Judas. Walay maayo nga atong mahandom sa kinabuhi ni Judas. Ni ay Christian qualities sa kinabuhi ni Judas sa iyang pagkatao. Number 1, he was a good person and he was a good friend of Jesus Christ. Maayo siya, ugbutan siya, nga higala ni Jesus. Kuyog-kuyog sila, amigo sila. Wala sila magbikil ni Jesus. He was a baptized member of the church. Kinsa man ni si Judas,
Basig ikaw ni, basig ako usab ni. Ikatulo, he was a simple and quiet member of the church. Dili ni siya tabian, naara ni sa kilid maglingkod kauban sa mga disipulo. Sa dihang muwali si Hesus, wag ni tabi. Kamu diha nga magwali ang mga pastor, magwali ang mga tigulang sa iglesia, magwali ang mga speaker nga hire dito sa church, mga kaygalaan, mga kaigsunan, ang uban nato magtabi, ang uban nato mag-cellphone, magtabi kay bago pa silang nagkita. Binta gamay si Judas nimo. Musagikan karon, inumdumi si Judas. He was a quiet member of the church. Sunod, letter D. He was what? So friendly with the group. He never quarrel any member of the group. Kamu diha nga palaaway da simbahan sa inyong grupo, mangita ragbikil, aron na ibikil diha sa simbahan, binta gamay si Judas. Kaya sa iyang grupo, wagi sila mag-away, wagi sila magbikil. Sunod, he served God in his whole childhood. Nagserbisyo, nagalagad ni siya iyang tibuok sa bata pa siya, mainis siya reverse, mainis siya manulti, posible makigalaan nga mainis siya mga amigo o mga higala. Nga naman, mayugod siya relasyon sa iyang grupo. Sa iyang tibuok pagkabata, hangtod na hingkod, nahimo lang siyang disipulo. No? Wala gi-record mga kigalaan nga nagbinuang siya sa iyang pagkadisipulo. Gawas kadtong iyang gibaligya si Ginoong Hesus. Sunod, he walked with Jesus all the way. Nahibalo siya sa linakwa ni Ginoong Hesus. Nahibalo siya sa tinanawa ni Ginoong Hesus. Kay ngano, side by side naa si Judas, kuyog kanila o kuyog kang Ginoong Hesus. Letter G, he was highly respected that he was chosen as the treasurer of the group. Taas kay antad sa respeto, taas og porsyento ang respeto sa iyang grupo. Ngadto kang Judas. No wonder why gipili siya na treasurero sa ilang grupo. But above all, mga kaygalaan, he was a faithful tithe giver. Pag kamanggihatagon, walay sipyat diha kang Judas. Faithful ni siya. Kung ikaw karon sa imong pagkakristohanon, dili na gani ka mauli sa imong gismos, sa imong ikapulo, sa imong halad, bintaha paggamay si Judas nimo. Kay faithful si Judas. Okay? Sunod, unsa man gid sipyat? Unsa man gid sala ni Judas niya? Basignaan ni nimo. Number 1, desires of money. Pagkaraghan sa milabayng katuigan, mga kaigalaan, nga daghan kay naghandom og kwarta og bandi. Sunod, he was with what? With Jesus, but not converted with him. Inay nga tawgon si Ginoong Hesus, nga master, iyang gitawag si Ginoong Hesus og magtutudlo. Rabay. Grabe. Unsa pagyud? Ikatulo, his heart, he heard the sermon from Jesus Christ, but his heart was not changed. Posible nga daghan kanato sa simbahan, nakabati tag mga wali, mga mensahe sa mga magsusulti, mga kaigalaan. Ug gunya hangtod karon ang atong kasing-kasing wa gid mausab. Hangtod karon wa mabag-o ang atong kasing-kasing. Si Judas nakigkuyog kang Ginoong Hesus, nakabati sa tanang sermon ni Ginoong Hesus, apan na iyang kasing-kasing wa gyud mausab. Ikaapat, he knew what is right, but he refused to follow it. Nahibalo siya unsay sakto. Nahibalo siya nga sayop nga iyang ibaligya si Hesus. Nahibalo siya nga sayop ang iyang gihimo apan balibaran niya, makigalaan. He refused to follow it. Ikaapat,
He pretended to be religious and disguised to be good. Posible nga daghan sa atong katilingban karon, daghan karon sa atong kasimbahanan nga naman, simba-simba lang. Daw, buutan kaayo, tanawon. He pretended to be religious and disguised to be good. Daghan diya naglingkod. Murag, matud pa sa akong apuhan, murag di kabuak og baso. Pero, grabe di ay. Ikalima, he walked with Jesus Christ, but he was not committed with Him. Posible nga daghan kanato, nga nagalagad hangtod karon, apan diha ka ginisos di ta committed, nganha kaniya sa atong relasyon, mga kagalaan. He attended church services with Jesus Christ, where Jesus Christ preached the sermon, but he ignored every message he heard from the Master, from the Savior. Mga kagalaan, posible nga daghan kanato karon nga namati sa mga wali matag panahon sa pagsimba, apan ato lang gipalabay, ato lang gi-ignore, mga kagalaan, ato lang gibutang o gihiklin sa kilid. Mga kagalaan, nintak naas gabihon, nang ginaot ko. Nga unta atong minumduman si Judas. Nga ang tanan nga mensahe, nga atong madungog, atong ibutang sa atong kasing-kasing, ibutang nato sa atong hunahuna, kay kundili, mga kagalaan, sama kita kang Judas. Ikapito, he lost the opportunity to be saved in that heavenly home. Nahanaw ang iyang oportunidad nga makapuyo sa gingarian sa langit. Mga kaigalaan. The name Judas, ang pangalan nga Judas. Letter J, he was just a junk and jeopardizing. Letter U, he was unconverted and useless. Letter D, he was destroyed and died. Letter A, Judas was against the will of God. Letter S, he was separated from the love of God. Na-steady siya. Unsa man ang steady? Sentenced to death. Mga kaigalaan. Sugod ta. Letter J, he was a junk person with no good things to remember in our times. He was the most neglected person. Siya ang wala yun giganahan ta, mga kaigalaan. Bisag unsaon ni mugbasa ang Biblia may tuod kang Judas, dili yun ta ganahan sa ihang pagkatao, ambot og ngano na. He was the most unlovable person in the Bible. He sold Jesus for 30 silvers. He was thinking for his own desire. For his own desire. He forgot that Jesus is the only Savior. You know, young person has no place in heaven. Ang usa ka tawo nga walay bili. Pero naglibog yung kung may gala. Kay karon, daghang kay mo palit og junk. Pero sa unang panahon ni Ginisos, ang junk nga tao, dili na gyud mahalin. Bisan sa atong kapanahonan karon, kung naanay junk nga tao, di na mahalin. Wa na'y bili. Si Judas usa ka junk nga tao. Letter U, he was unconverted. Kwentahan ninyo pila ka W. He walked with Jesus Christ. Ikaduha nga W, he worked with Jesus Christ. Ikatulo, he worshiped with Jesus Christ. Just imagine that. What a privilege. And he even ate with Jesus Christ. But he was not converted to the Savior, Jesus Christ, the Master. Nakiglakaw siya na uban ni Ginisos. Nagtrabaho siya uban ni Ginisos. Nakasimba siya uban ni Ginisos. Gani, nagkuyog pa silang kaon uban ni Ginisos. Apan sa iyang kinabuhi,
tulo ka tuig ug tunga nilang kuyog, wala gyud makumbirtir ang kasing-kasing sa manluluwas niya nga mao si Hesus. It is possible, posible, na daghang Kristohanon karon nga nagabuhat alang kang Hesus, naghatag Bible study, nag-worship diha sa iglesia, sa simbahan, apan hangtod karon ang ilang kasing-kasing remain unconverted. Hangtod karon wala pa makonverter ang ilang kasing-kasing mga kaigalaan. Kinsa man diin ni si Judas? Ikaw ba ni? Ug ako ba kini? Mga kaigalaan. They are just right there in the corner of the church, showing that they are good outside, but not inside. Posible nga naara ikaw sa suok, nasa kilid, lingkod-lingkod lamang, mga kaigalaan. Imong gipakita ang imong kaugalingon diha sulod nga daw maayo apan dili diay. One of these days sultihan ti ka kung namati man ka karon. Bubiya jud ka sa iglesia. Bubiya ka sa simbahan. Muundang ka sa pag-alagad. Letter D, hapit na matapos. Letter D, disloyal, and he was destroyed and he died, mga kaigalaan. Died with a meaningless death. Namatay siya nga dili kahuluganon nga kamatayon. Dili pareha sa kamatayon ni Hesus nga iyang gibaligya. Dakog kahulugan alang kanimo ug kanako. Apan ang kamatayon ni Judas meaningless. Walay kahulugan. He was destroyed by Satan. Even his dreams were destroyed forever. His mind and heart was dominated by Satan. Kung ang atong kasing-kasing o ang atong hunahuna, ang iyawa na mo'y nagdominar, mga kaigalaan, ang imong kinabuhi, malusno, mahugno, ug mawala ang imong himaya diha sa imong manluluwas. Si Judas, iya mismo gagi among-amungan. Iyang gihugno ang iyang kinabuhi. Iyang gipatay ang iyang kaugalingon. Namatay siya sa pait kayo nga kamatayon. Namatay siya nga bungkag ang kasing-kasing, broken heart. He broke his relationship with Jesus Christ. Iyang gibuto, iyang giputol, iyang yunsan, gimansahan niya ang nagkutay nilang relasyon duha. A person who killed himself has no chance for heaven. Ang usa ka tawo nga mipatay siya kaugalingon, alang kanako makigalaan, wala man ko maghukom ni Judas, apan alang kanako walay tsansa sa langit, mga kaigalaan. Pangutana, kinsa man kaha si Judas? Ikaw ba ni? Ug ako ba ka kini? Sunod mga kaigalaan, letter A sa Judas. Against God's will. His heart was against on the voice of the Holy Spirit. There was that Holy Spirit nga naghunghong ngadto kang Judas nga ayaw kinig buhata. O gunya nahimo siyang kalaban, adversary, kaatbang, kaaway sa Diyos makigalaan. Ang iyang unahuna o kasing-kasing was fully dominated by Satan. Mga kagilaan. He was disobedient. He just showed that he is good outside. But he was not inside. His plans and intentions were against the will of God. And Satan was the master of his heart. Sa diha, gali ning atong kasing-kasing, nga ang yawa o Satanas na magdominar sa atong kasing-kasing, mahimo ng master sa atong una-una kasing-kasing, mga kaigalan, sultihan ti ka sa tinuod. Mawala ang damgo sa imong kinabuhi, sama ni Judas. Letter S, last, sa ngalan nga Judas, he was separated from God's love. Na-steady na lagi siya. Sentenced to death. He died a very hurting death.
He killed himself. He was a broken man. Namatay siya sa sakit kakamatayon. Iyang giunay pagpatay ang kaugalingon. Siya, bungkag na pagkatao ang ihang kinabuhi. Died without coffin. Namatay siya ang makaigalaan nga walay lungun. No one bury his dead body. Walay naglubong sa ang patayng lawas. Lost his life for heaven. Nahanaw ang damgo nga alang kanato makaigalaan maong langit pinakanindot. Mas nindot ang langit, mga kaigalaan, kaysa damgo ni mo nininyo ta. Mga kaigalaan, nugon ang gihaguan sa dugayng panahon nga nagaalagad kauban ang manluluwas mismo. Nasayod, mga kaigalaan, nga mas nindot ang pag-alagad nga tinidud anay, nga walay pagpakaron ingnon sa kaugalingon sa imong relasyon kauban ni Kristo. Aduna unya sentensya ni adtong mga katawhan nga nagpakaron ingnon sa ilang pag-alagad, you will be sentenced to death. Mga kaigalaan, walay bili o ganugon ang mga pagsimba nga dugay sa dugayng panahon. Mga kaigalaan, kauban ni Kristo, walay mga sayang nga sa panahon sa adlang pagpahulay kauban si Kristo. Kauban si Kristo sa panagsimba niya, anugon kayo ang iyang pakiguban ni Kristo. Nakadungog sa daghang mensahe ug wali sa manluluwas mismo. Apan wala mausab si Judas, mga kaigalaan, namatay nga walay paglaom sa unang pagkabanhaw. Mga kaigalaan, nahanaw ang paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Pagkadaghan sa ato iglesia karon nga sa dagha nga nagalagad nga daw matinudanon sa gawas apan sa sulod dili diay, mga kaigalaan. Wala pagihapon makumbirtir. Posible nga na kamo karon diha na mati sa atong mensahe nga ang imong kasing-kasing wala pa makumbirtir sa kamaturan. Wala pa mausab og kana bitaw makigalaan nga tumandako lapas gamay. Mauni ang sagad nga may tabo. Busa makigalaan ni takna sa kagabion, walay magsusulat sa balaang kasulatan nga nag-asoy may tungod nga si Judas maayo nga tao. Kagalaan, pilaha ka kay gayon nga imong gibudian si Kristo sa imong kinabuhi. Pila ka kay gayon nga siya imuhang giluiban sa imong pag-alagad, mga kaigalaan. Kinsa man gid si Judas? Ikaw ba ni? O ako ba ni? Mga kaigalaan. The sin of disguise. Sa Bisaya aning the sin of disguise. Ang sala sa pagpakaaron ingnon, mga kaigalaan. Ang sala sa pagpakaaron ingnon. Number 1, we said that we are Christian, but yet we are not doing it. Ingon ta, makristohanon ta, apan hangtod karon wala nato ginabuhat. Wala nato ginahimo, mga kaigalaan. It is only a disguise. Nagpakaron ingnon lang ka. We come to show other people, we worship God during Sabbath, but we are silently breaking the Sabbath. Mga kaigalaan, masubo lang ta, nga daghan karon, nagpakaron ingnon. Ilang gilapas ang adlaw pagpulay, ginagmay ra gyud. Unay ingon nga, tumandako, lapas gamay. We tell others nga kita, mga matinumanon nga mga katawan, we are not obeying the tithes and offerings of God. Daghan karon nga mga katawhan nga nagalagad sa simbahan, nga dili namuuli sa mga ikapulo ug mga halad nga iya sa Dios. Some Christians said, we believe that God but disregard His commandments.
Daghang mga Kristiyanon sa atong palibot nga musulti, kami ang sakto, kamo ang sayop, kami ang sakto. Mingon sila nga tumanon ang kasuguan. Apan hangtod karon sige ra gyapon lapas ang kasuguan. Kana bitawng lapas gamay tumandako. Mao ni nahitabo. Kadaghang Kristiyanon sa atong palibot nga nagasulti nagtuman sila sa napulo kasugo. Apan usa ang gilapas. Mauni mga Kristohanon nga tumandako lapas gamay, mga kaigalaan. Si Judas nagpakaruningnon sa iyang pagalagad. Kang ginisos, nga daw matarong sa gawas, nga daw matarong sa sulod, he was just a great pretender, mga kaigalaan. Many today in the church worship God. Sabi san, lain-lain nga mga denominasyon, lain-lain nga mga simbahan, nag-disguise lang. Ingon sila, mayo kay sila mo kanta. Mo praise sila. Mo awit, maghilak, magbako, ang uban nila mangligid. Nga naman, kailang ipakita tubangan sa Ginoo nga sila matarong sa pananaw, apan sultihan tika sa tinuod kung namati magkakaroon higala. Nagpakaroon ingnon na kasi yung pagalagad. Kay hangtod karon wala pa nimo gituman ang kasuguan ni Ginoong Hesus nga gisulti sa balang kasulatan. Kanang imong gituman ang dako, imong gilapas ang gamay. Mga kaigalaan, there is something wrong inside of your heart, mga kaigalaan. They show that they are worthy of everything in the sight of God. Ilang gipakita nga sila angayan sa tubangan ni Ginoong Hesus. Pagkadaghang Kristohanon karon, apan sulod di ay sa ilang kinabuhi, mga kaigalaan, they are just disguising something wrong inside, mga kaigalaan. Many times, we have the spirit of Judas. Sa daghang panahon nga kita na espiritu sama ni Judas, we serve God outwardly. Atong gialagaran si Ginoong Hesus sa gawas lamang. Nagpakaroninong lata, dili sulod sa atong kinabuhi. Maybe, tingali, maybe one of these days, you will leave the church. Mubiya ka, nining iglesia. Di na ka makaplagan. Nganuman, kay hangtod karon wala pa mabago ang imong kasing-kasing kinabuhi. Are you disguising? Mga kaigalaan, kiniyaw, hagnako sa matag usaga na mati karon. Inumdumi si Judas. Talik din na ang pagpakaroon ingnon. Ayaw kalimot nga kita, we are homeward bound. Padulong ta sa langit, o kita magaadto gayo didto. O nagatuo ako, nga kadaghanan kanato, kung kita magabagos, kitang tanan, magabagos sa atong kasing-kasing kinabuhi. Mga kaigalaan, walao nato ang pagpakaruningon sa atong pagalagad. Magmatinumanon kita sa atong kinabuhi, mga kaigalaan. Diha kang Ginoong Hesus, we are going home. We are homeward bound. Kinsa man gyud si Judas? Ikaw ba ni? O ako ba ni? Sa dili pa kumulingkod, mauni ang posible nga nay Judas, mga kaigalaan. Kinsa man gyud ay si Judas? Number one, they are the members of the church who lost the right focus. Kanang punting sa imuhang pagalagad gadto sa Ginoong Hesus. Kanang imong tumong sa imong pagalagad, kinahanglan naa ka sa sakto nga focus sa imong pagalagad. Apan kung ugaling mga kaigalaan, mawala ka sa imong focus, ikaw tingali ang posible nga Judas sa atong kapanahonan. Ikaduha, they are the church members who attended church services and they don't know that they are already lost. Uy, basig ikaw ni. Si Judas nakiguban kang Ginoong Hesus. Wala sa masayod nga siya di ay ang mawala. Posible nga siyang kasing-kasing nag-expect siya nga usa siya mga kauban, mao'y mawala. Mga kaigalaan, there are church members nga nagasimba, nagalagad,
diya sa Ginoo. Apan, nawala na di ay sila sa ilang pag-alagad diya sa Ginoo. Ikatulo, they are the church members who are changed outside, but not inside. Kana bitang, nabag-o lang ka sa gawas. Apan di sa sulod sa imong kinabuhi, wala pa di ka mabag-o hangtod karon. Ikaapat, they are the silent members of the church who love money to the point, mga kaigalaan, nga sila mupusta sa lasto, swertres ug luto. Uy! Daghang Kristohanon karon nga maingon sila nagalagad ako sa Ginoo, buadto sa simbahan sayo, apan na makasubo, mga kaigalaan. Uy! Mag-apil-apil po di glasto. Mag-apil-apil po di swertres, na po di luto, mga kaigalaan. Kinsa mo gid si Judas? Ikaw ba ni? O ako ba ni? Mga kaigalaan. Ikalima, they are the church members who obey more and disobey little. Sa Bisaya ni, gisultin na ko ganiya. Kini mga membro sa atong simbahan, sa atong katilingban, who obey more. Kana bitang grabe, mutuman, og daghan, pero mulapas o ginagmay. Ana na, mga kaigalaan. Dunay naibala nako. Nga usa ka membro sa iglesia, pangulo sa simbahan. Mayo kay manulti sa iyang simbahan. Apan sultihan ti ka sa tinuod kung namati magkakaron. Undangin na ng pagbutang og tanduay diha sa imuhang kanaang soft drink. Pakaron ingnon nagyapon kang maayo ka. Apan nagtungab-tungab lang gihapon day kag sikrito, mga kaigalaan. Lastly, sa katapusan sa atong mensahe ni Taknas gabion. Ako nagtuo. Nagatuo ko sa kasing-kasing, ambot ninyo. Apan ako nagatuo, Judas would miss heaven. Nawala siya sa langit. Ug masipyat gid siya sa langit. That was preached by Jesus many times in His sermons. Si Jesus nagawali may tungod sa ngarian sa langit, sa makadaghan sa balang kasulatan, ug ako nagtuo nga si Judas will miss heaven. Heavenly home, mga kaigalaan. Kinsa man day si Judas? Tagnas gabiyon, mga kaigalaan. Si Judas nagbasol apan wala maghinulsol. Nagmahay apan wala muadto kang Ginisus og nangayo og pasaylo. Posible nga sayang pagkasayod nga sipyat ang gihimo, muadto siya ngadto sa tiilan og Ginisus og mangayo sa pasaylo. Wala gid siya muadto, mga kaigalaan. Nagmahay siya o nagbasol siya. Apan wala siya maghinulsol sa iyang kinabuhi. Mga kaigalaan ni Taknas gabiyon, kung namati man ikaw karon, kung ikaw nakadungog sa atong mensahe, o imong gibutang sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi, pangutana, kinsa man di ay si Judas? Ikaw ba ni o ako baka kani? Itaknaas gabiyon kay galaan. Sa dili pa kita matapos sa atong mensahe ni Taknaas gabiyon, balikan nato ang atong relasyon at tubangan kang Ginisus. Kung man ugaling na sayod na kas kamaturan, ayaw paglangay, tanawa, lilia, utingkaya ang imong kasing-kasing ug imong kinabuhi. Kung ikaw, wala ba ang espiritu ni Judas sa imong kinabuhi? Ayaw na pagpakaruning nun, pag matinumano na sa imong pag-alagad, kinumdumi si Judas. Kinsa man gid si Judas? Ikaw ba ni? Ug ako ba ni? Itagnas gabiyon, mga kaigalaan, sa dili pa kita matapos, ako mong hangiyon diya sa inyong lingkuranan, sa pagduko sa inyong mga ulo, kay magampo ako, uban kaninyo ni Taknaa sa gabiyon. Gamhanan na mo nga Dios, daghang salamat sa kinabuhi ni Judas, nga among natun-an ni Taknaa sa gabiyon. Kung man o galing imong gisusi ang among kinabuhi o kasing-kasing,
Niya pa ang pagpakaruning nun sa among pagalagad nga na kanimo. Naghangyo kami nga mo kining isurrender diya sa imong trono. Pasayloa kami, langkata kining espiritu ni Judas niya sa among kinabuhi. Aron nga kami mabag-o na diya sa imong pananaw. Daghang salamat sa imong mga saad nga dili mapakyas. Nga gikan karon amahan nga langit nun, imo mi bag-oon sa sulod. Ug bag-uhon usab nimo sa gawas. Tuguti, amahan nga langit nun. Nga kining leksyon nga mong natun-an, may tungod kang Judas, mahimo namo ning inspirasyon sa among kinabuhi nga gikan karon. Wag tango na namo ang espiritu sa pagpakaron ingnon. Daghang salamat sa imong pagtubag. Kining tanan namoy salig pinagi kang Hesus nga among bugtong manuluwas. Amen.